Namatay na ang 19 anyos nga si Jade Sumambot nga naigo sa aggabala sa gituhang short firearm. Residente sa Mati City, Davao Oriental ang biktima ug nagsugat sa bag-ong tuig sa balay sa iyang magulang sa barangay New Visayas, Panabo City. Sumala ni Police Colonel Jess Anthony Maghirang, ang hepe sa Panabo City Police, igo lang nagtanaw sa fireworks ang biktima sa gawas sa balay dihang nireklamo kini nga nagkadugo ang iyang ulo. Hinungdan nagidala kini sa ospital ug nasayran nga bala di ay sa baril ang nakaigo sa iyang ulo. Gikumpirma ni Police Colonel Maghirang nga bandang alas 2 kagahapon sa hapon Enero 2 namatay ang biktima. Hustisya ang singgit sa pamilya ug higala sa biktima. Sa Facebook post sa silingan sa nga si Marlita Aleria, gisaysay niini ang kasakit sa nahitabo. Sanglit, gihikaw sa responsable ang katungod sa biktima nga makabot ang mga pangandoy niini sa kinabuhi. Giilang buutan nga estudyante si Jade. Hustisya sab ang singgit sa tibok Davao Winchester College Incorporated kung asa nag-eskwela si Jade. Base sa report sa official student publication sa eskwelahan, usa ka second year BS Criminology student ang biktima nga usa ka working student ug nagsilbi isip personal assistant sa mismong school president. Ginasubay na sa mga pulis kung asa gikan ang bala ug kinsa ang nagpabuto niini aron manubag sa nahitabo. Girekomenda sab ang autopsy sa patay nga lawas ni Jade. Unfortunately, ma'am, namatay ang bata gahapon alas 2 sa hapon kay ang bala, ma'am, wala man nakuha, ma'am, kay medyo naglisod na ang mga doktor ug buwan kuha kay medyo na igo gid ang part sa iyang utok, ma'am. So wala siguro niya nakaya ang complication sa iyang injury. Pero coordination, ma'am, sa crime lab nato, ang case ng sa victim, ma'am, is direct hit sa iyang bala, ma'am, ba. Wala siya, unlike sa uban mga stray bullet incident nga niagi pa og atop ni banda. So kung naa siya nahigo nga object prior sa victim, ma'am, so possible ma-determine sa taga crime lab ang possible direction sa base sa trajectory sa makita sa first hit, ma'am. Ang problema sa atong kaso karon, ma'am, is direct sa iyang sa ulo niya na igo, ma'am. So ang dili siya ma-pinpoint as of this time kung sa north, south o east o west ba nga direction nagikan ang bala. So possible kuan na mo, ma'am, nakapalibot nga barangay, pwede gid nga kuan possible gigikanan sa bala. Gidala na sa Mati City ang patayng lawas sa biktima. Tinguhaon sa mga pulis nga mahatagan og hustisya ang biktima. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!